XDR 981, sa dipolog numero 1. Sabang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Senior alias Veritas. Okay, sa gihapon ang mag-uban nato din sa istasyon ng ato mga kasama sa technical side, si kasamang Radio Man Danny Lu, dugusab si kasamang Radio Man Tax Ilumba. O sa gihapon, mag-gihapon natong makauban diri sa gawas si kasamang Radio Man Reynaldo Cuenca. O gusab si kasamang Radio Man Gion Ilumbaring. O atong batimbaya, pasiuna sa atong amahan din sa istasyon. Ang atong station manager si kasamang Edgar Dagumo, uban na sa iyang mga kaubang mag-radio man. Okay, ang atong pizza karon, pizza 5, no, sa bulan sa Mayo, tuig 2019. Okay, diritso dahin tanong sa atong tuyo. Karon sa laing segment sa atong tulumanon kahayag sa pagtuong Katoliko. Okay, kining atong ipaambit karon sumpay ni sa atong gihisgutan sa miaging Domingo. O ang atong ki, ang atong yawe sa pagsulod, no, sa pagpadayon, atong basahon ni Mateo 5 tudling 17, no, dirita manukad. Mateo 5:17, nga matod pa, ayaw ninyo huna-hunaa nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moses ug sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ako muanhi aron sa pagsalikway ni ini kundili aron sa pagtuman hinuon sa hustong kahulugan. Unsa kuno atong usbon? Ayaw ninyo huna-huna ang amianhi ako aron sa pagsalikway sa balaod ni Moses ug sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ako muanhi aron sa pagsalikway ni ini kundili aron sa pagtuman sa hustong kahulugan. Okay, mga igsoon, ato ning giuna pagbasa tungod kay usa ni sa bersikulo sa Biblia ang gigamit sa atong mga igsoon, mga hinigug mga inigsoon nga nahimuag, ilan ang gigamit sa ilang pagsaway o pagsalikway sa atong baruganang Katoliko. Kaya ang atong baruganang Katoliko, doon naman good time mga kausaban dinhi sa panahon na ni Kristo o Year of the Lord o tuig o mga panahon sa Ginoo. Kay kinigong panahon, dili man guni magparehas, di ba? Kung atong basahon ng Biblia, dili gyud nato parehason ang hitsura o ingnon ta lang mga practices, mga pagbansay kung atong hisgutan sa daan o bag-o. No? Pahinumdum.
Jeremias Kapitulo 31, Versikulo 31 hangtod 32. Unsay mabasa da, matod pas giaswe ni Jeremias. Di ko na kong iundangan pagbalik-balik. Okay? Eh, para masabtan yun ang barugan ng Katoliko. Nga kung doon naman siya yung mga kalainan, mga kausaban, kanang maong mga kausaban, valido na valid. Nga kung nausab na, kung mauna na yatong gibansay karon, mauna na yatong gituman karon, pagtuma na gihapon sa balaod, dili na pagsupa. Atong mahinumduman, nga ang atong Ginoong Hesukristo, no, kung atong tan-aon diregyon sa gospel, di ba? Ang atong Ginoong Hesukristo, dili man gyud ta makaingon nga maglalapas siya sa balaod, di ba? Pero kung atong basahon ang Biblia, diregyon sa bagong kasabutan, diri sa gospel, diin nanudlo siya sa iyang mga pagtulon ang kanang gitawag na tog universal law, universal teaching. Eh kung mayon galitag universal teaching, meaning para sa tanan na mahudeyo man ka, mahintil man ka, gunsa kang unsibulok ni Musbanit, no? Universal law gani, para sa tanan, tanan ato yun ang sundon. Di ba? Pero si Kristo sa iyang pagwali, sa iyang pagpanudlo, katong diri siya, waba mo kabantay? Naklaro man kayo diha sa Biblia nga mismo ang atong Ginoong Hesukristo giakusahan nga naglapas sa balaod. Di ba? Giaccuse siya nga galapas sa balaod sama pananglitan ng balaod sa adlong igpapahulay. Sa balaod sa adlong igpapahulay, dunay kanang matawag na tug kausaban sa panglantaw kung ibasi nato ni Kristo ug ibasi nato sa pagsabot anang balaod sa adlong igpapahulay sa laang kasabutan. Di ba? Si Kristo ilang akusahan nga galapas. Di ba? Ano man, kay lahi. Pero, ingon sa atong gibasa, si Kristo wala maglapas sa balaod. Gani, gatuman, no? Sige, ingon diri. Ayaw ninyo huna-hunaan nga mianhi ako ron sa pagsalikway sa balaod ni Moses ug sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ako muanhi aron sa pagsalikway ni ini kundili aron sa pagtuman sa hustong kahulugan. Pagtuman. Maumang ko na i-versikulong gigamit sa atong mga iksuon. Pero by the way, no, ayaw mo katingala na kanang magsaway na atong mga Katoliko mugamit nag-versikulo. No? Pero magbantay ta kay bisa nang yawa mugamit og tudling sa Biblia. Wala lang hinuntoy numero kay katong panahon sa una, wala pa man mabutang yung chapter og verses, mga numero ba. Oh? Pero mukutlo yun og sitas, but pasabot minsahi nga nas Biblia. Hinundo mo katong yawa nga iyang gitintal ang atong Ginoo. Nigamit mo to siya tudling. Katong pag-ingon niya, ambak yan ang pangpang. Kay kung tinuod nga anak ka sa Diyos, di man ka maunsa kay sapnayon man ka sa mga anghel. No? Iyang paluksoon ang atong Ginoo ba? Yan itong pangpang. Niya iyang gingnan nga, kay kung tinuod kang anak sa Diyos, di man ka maunsa kay naaman na sa kasulatan, di ba? Ang anak sa Diyos, dili maunsa kay sapnayon sa mga anghel. O mismo ang yawa, mukutlo og versikulo sa Biblia. Pero ang iyang paggamit og versikulo, pag-deceive, pag-twist. Niya kinigong pag-twist o pag-tuis. Dili ka kabantay ana, no? Kung dili ka ka-attic, di ka kabantay nga deception day na, magtuog kang sakto yun na, di ba? Magtuog yun kang sakto na. Now, kinigong pagsabot sa balaod, atong timanan, nga dili tanang balaod sa daan. Nga dili yun na mausab pag-abot sa bag-o. Tagahan mo na ako kusa ka-example ha. Pero timanan nga, naapoy mabasa sa Biblia nga, ang balaod sa Diyos dili mausab. Diba gibasa mga rinas ato mga igsong Seventh Day Adventist. Pero tingali malibog ka. Tingali malibog ka. Kung basahon po na kuning Hebrewanon City 12. O siya may mabasa din sa Hebrewanon City 12. Kaya kung ilisan ang pagkapare, ilisan usab ang balaod. Natanawa o. Kami magkahawid mamig bersikulo. Kini o. Kaya ang among pagdulunan God sa Katoliko, ang pagkapare, lahitong pagkapare sa daan o pagkapare sa bag-o. Di ba? Timanan na ito na. Naay pare sa daan, naapoy pare sa bag-o. Si Pablo gani, ni Angkon nga siya pare. Roma 15:16. Ingon si Pablo nga pare siya.
Oh. Pero lahi ang pagkapare sa bag-o ug sa daan. Pero take note, kung sige ingon diri, Hebrohanon City 12, kay kung ilisan ang pagkapare, ilisan usab ang balaod. Na. So kung muingon ka nga, tanang balaod, dili mausab. Samaan ang maingon sila nga, kung ang asabat sa turnito sa una, 7th day of the week, dili mahimong ibalhin na sa unang adlaw semana o Domingo. Kay pag-usab naman na, pag-ilis naman na sa balaod. Di ba? Mo man ay gitudlo sa atong mga Seventh-day Adventist. Nga muingon sila nga, nasayop ta kay atong giilisan o atong giusab. Pero kung saan man po pagkatuman aning Hebrohanon City 12, kay kung ilisan ang pagkapare, ilisan usab ang balaod. Sa ang pagkatuman, anak, kung sabton na to, nga tanang balaod sa daan, sabton nga, di gid mausab. Dili mailisan. Di ba? Okay, pahinumdum nga, kung maghisgot galig balaod, doon ay balaod pang universal. Universal o sa laing pagka-istorya, Catholic law or universal law. Kanang gitudlo ni Jesus sa gospel na diha ang universal law. Kung muingon kag balaod sa daan, dili biya tanang balaod nga nasa daan pang universal. Kanang gitawag natog ceremonial law sa mga Hudiyo. Dili na pang universal. Kanang tulumanon mahitungod sa kalanon nga dunay gipang bawal, dili man na pang universal. That's part sa mga juridical or kanang ceremonial observance nila. Nga kung ato raba ng dalon res bagong tugon, lahi na raba, di na raba ito obligado, ana. Di ba? Oh. Ay lang yun mo kalimot ka ng Jeremias 31, tudling 31 hangtod 32. Nga nakingon si Jeremias nga ang Diyos ko no, maghimo o bagong kasabutan nga lahi. Oh, natimani ha? Nga lahi sa daan. Nagkaroon, kung muingon ka nga parehas ratanan sa daan o bago, sa pag-istorya pala nga daan o bago, sa likwaot na kayo ng paminahon nga kung muingon ka nga parehas ra. Diba? Daan o bago. Kaya kung parehas ra, anong mag-ingnon pa man nga bago? Nga maura mang kaha? Oh? Daan kasabutan, bagong kasabutan. Kung parehas tanan, now, dili na tawag o bago. So kung mayong ikagbag-o, na ay bag-o yun, ana. Nga dili pareha sa daan. Muna itong diskubrihon mga igsuon kong naminaw. Okay. Muna itong diskubrihon nga unsa ng mga bag-o nga kung atong sundon, dili na paglapas sa balaod. Magtuman na gihapon na. Tagaan mo na kong example ha. Kanang tuli o circumcision. Diba, kung diri ka sa bag-o, dili naman na ipadayon kay gipasabot ni Paul nga, bautismo naman na. Kolosas 2:11 ug 12. Sa King James Version, giklaro kay diha nga, naghisgot diag circumcision of Christ. Ha? Circumcision of Christ. Pero sa sumpay, bunyag man lagi, bautismo man lagi. Sa ato pa, doon ay kausaban. O ang bunyag na o bautismo na itong gisunod, dili na itong tuli. Kay ang tuli ron, di mo putpos, di put pasabot nga di na lang ta magpatuli. Kay wala man put ta did isa Ginoo sa kanang gitawag na tug panglawas nga reason o health reason diri sa kalibutan nga magpatuli ta kay for cleanliness. Pero okay na. Pero sa religion wala na nag-i-appeal. No? Nakuha ninyo? Sa religion principle sa bagong kasabutan wala nag-i-appeal ng requirement nga tuli kay bunyag na bautismo na. Oh, di ba nausab? So, sa dihang nausab na, dili na tong tuli, ang pangutana, paglapas ba sa balaod kung nausab na? O pagtuman gihapon? Pagtuman gihapon, kay doon naman yun yung mga kausaban nilis bago. Tagaan mo na kong example, ha? Kanang, katong pag-isa, pag-isa ni Moses sa bitin nga tumbaga, katong larawan bas bitin, katong gisugo si Moses sa Diyos, paghimo atong ribultos bitin, di ba? Ibutang og tukon. Oh, di ba? Gihimo man to ni Moses. Pero sa bagong kasabutan, doon ay gitumong ana nga lahi. Huh? Ang gitumong ana, mabasa sa Juan 3:14. Juan 3:14, unsay giingon? Maingon nga giisa ni Moses ang bitin nga tumbaga sa kamingawan, ang anak sa tao kinahanglang iisa usab. Tanawa.
Ano ko no? Maingon nga giisa ni Moses ang bitin nga tumbaga sa kamingawan. Ang anak sa tao, but pasabot ang atong Ginoo, kinahanglang iisa usab katong atong gihandom ni atong Birni Santo. Katong iyang kamatayon sa krus, di ba? Mauto ang pag-isa. Pero, timanihan, naihubad niya sa binise nga giingon nga sa susamang paagi iisa ang anak sa tao. Now, kung ato rabang tanawon to sa Biblia o sa Numeros 21:4-9, giyon sa man to pag-isa ni Moses tong bitin. Buhi bagyod bitin nga iyang giisa o larawan o ribolto. Di ba? Kadtong giisa ni Moses nga bitin nga tumbaga, ribolto to. Tumbaga gud. Di ba? Unyaon sa giingon rin sa 1:3-14, kung giisa to ni Moses ang anak sa tao, kinahanglang iisa usab sa susamang paagi. So, pwede gali na mo ni magamit mga depensor katoliko nga gamito na mo ng bersikuloha in support, in defense, anang krusipiho. Di ba? Ang ribolto na krusipiho. Larawan ni Kristong nagdupa sa krus, di ba? Ang handumanan atong kamatayon ni Kristo sa krus, di man dautan ang paghimog handumanan, di ba? Nainumdum ko atong programa sa Adventist po ng lahing klase. Itong dili mo accept sa General Conference ng Adventist. Kay nila isila, kay para nila kuno, nisimang na kuno ng General Conference. Ang tinuod ko nung Adventist, murag ipasabot nila sila ang remnant. No, kanang magwali galigalas 11, sila ko na may kanang nakurek. Mutuo man kuno sila cross, katong gisigutan sa 1 Corinto 1:18 nga, ang mensahe sa cross ni Kristo alang sa mga nangawala, binuang, pero alang sa mga linuwas, gahom kini sa Diyos. Diba, ato nang gigamit mga katoliko, mga depensor katoliko, nga dili dautan ng simbolo o mensahe sa krus. Now, ang ilang istorya na pamulong nga, okay man na, ang mensahe ni Kristo sa krus, katong kamatayo niya sa krus, huwag ka nang pagsunod nato sa kabubuton sa Diyos nga magkalisod, tamon na'y krus nato nga gipasaan. Dili kuno ng simbolo. Kut pasabot, nga kung buhatan kuno na itong kahoy nga simbolo, paganismo na kuno na, wala na kuno na masubay sa balaod. Kung buhatan bag simbolo, dili man ang mao. Di na mao mga igsuon. Kung nangusa ka minsahe, butanga, buhatan na itong simbolo o representation, dili na bawal sa Biblia. No? Sample, katong kiruben o ribolto nga gipahimo sa Diyos nga ito ni Moses, di ba representation to, simbolo to, sa presence of God? Kung basahon na ito ang Salmo 74:1-9, no? Basaha, Salmo 74:1-9, ang katawhan sa Diyos, doon ay mga simbolo. Hindi ang mga butang, yun. Kung atong sabton, apila ng larawan sa mga anghel o kiruben. Salmo 74:1-9, ang katawhan sa Diyos, doon ay mga simbolo po. Nga kung atong sabton, kanang naas templo, kung sa inaadias templo nga, naarba ito yung mga ribultos kiruben. Nga kung muari ka sa Ezekiel 41:15-20, gihulagway gali, katong templo nila, nga nailarawan sa kiruben, nga giingon pagyod nga paghulagway nga naidagways tao. Ito pa ribultos tao. Pero anghel ko no to, pero ang itsurag tao. Di ba? Ribulto din apay, dayan-dayan sa ribulto o sa kaliyon. Di ba? O, mga simbolo sa presensya sa Diyos, wala na gibawal. Ang gibawal lang manggod kung kanang simbolo o kanang ribulto, maunay object na to o worship, nga nang maunay himuong Diyos na to. Pero kung simbolo lang, bisan pagluhod-luhuran ni mo na, haluk-halukan ni mo na, di na dautan, no? Nainom doon bitaw ko anang uban maingon nga. Kung haluk-halukan, oh, sudong-sudongon, dili na, idolatry na, dili mo na mao. Okay, kung maghalok-halok dahil ko sa picture sa akong lula, nga dugay nang namatay, paghandom na ako niya, pag-express na ako sa iyang gugma, idolatry na dahil na, dili, dipindi na si mga unahong nagibati. Dili tanang pag-focus, pag-tumong ni mo sa usakabutang, idolatry dahil. So, dipindi na si mga unahong nagibati. Ato naman ang gi-explain nga, dili tanang pagluhod, dili tanang paghalok, pagpagka-Diyos, mahawok dahil kasi imong asawa, mahawok dahil kasi imong anak, nga imong gihigugma, sa imong lula, imong lolo, imong inahan, amahan, ay idolatry na dahil na, kaya gihagkan. Oh, ang anak muluhod si ang ginikanan sa pagpakilooy, parang di sa bunalan sa iyang salaod nga nahimo, pagpagka-Diyos na dahil na, dili.
No? Biblia mismo, katong atong topic, naghisgotaan ng pagluhod o pagsimba, dili na tanan sabton pagpakadiyos na ay veneration lang, pagtahod lang, di ba? Mga igsuon mo gani po ni ang ay pamalandungan po sa mga igsuon na itong saksi ni Uba. Kaya dili sila mo mutahod sa plug, gani giigsimtid sila sa atong gobyerno, ana, kaya mo man ilang pagtuo. Dili sila musaludar sa plug, kaya para nila idolatry na kuno na, di mo na mao. Dili tanang pagsaludar, pagpakadiyos o idolatry. Kaya na mga military nga, magsalut sila, magsaludo sila silang mga kauban, mga taas o granggo o parehas nila granggo, saludo man na. Dili man na idolatry. Dili tanang pagsaludar, sabton nga idolatry o pagpakadiyos. Oh, so, mauna. Now, karon example ta ha. Unsa ang misconception nga tingali, maingon lang ko, wala tuyo sa mga Adventist nga nas ilang sayop, no? At biyang i-remind ninyo ha, kung ang mga Adventist na sayop, dili nila tinuyuan, kanang gitawag na itong honest mistake, dili kita makakondem nila nga guilty sila. Diha ragyan sila mag-guilty kung gituyo nila na ilang sayop. Tagahan mo na kung usap ka-example. Diha sa Book of Isaiah, usana gamiton sa mga Adventist, nga, diha sa Isaiah 66, diha dapat nga may bersikulo, ilan ang gamiton, pag-atake na itong mga Katoliko nga nasayop ko nota, kaya nga naman ko nung giilisan na ito ng Sabato, nga, dili na, Lord's Day, Sunday na. Nga, giisgutan man na, diha sa Isaiah nga, igpapahulay nga po na, butpusabot nila, ilan na yung i-drive nga, kanang Sabat o oh, solemnity ana, sabton nga po na nga Saturday, dili mo na mao. Kung ayaw na itong tanaw ning bagong kasabutan. Okay, doon na nalagi pag-usab. Nga, kanarabang pag-usab, dili raba na automatic na usab dahin tanan. Kay si Kristo sa iyang pag-anhe, sa dihang wala pagyod hingpit masugdi ang bagong kasabutan, kay hinahinay man to, ang iyang pag-usab, kanaragong tanawarago ninyo ng Council of Jerusalem, di ba, doon na sila i-usab diha. Kay bago na laging kasabutan, kay sa tagna lagi, Jeremias 31 hangtod 32, dili lagi parehas ang bagong kasabutan. Oh. Pero sa Council of Jerusalem, dili ni mo mabasa tanan diha ang mga kausaban na pagganing ipadayon nila sa Jewish practice, kada galing dili pagkaunog dugo in respect sa Jewish custom, pero dili na universal law. Kay bisan gani sa daang tugon sa Levitico 10:18, dili na siya universal law ng pagdili sa pagkaog dugo. Nga naman, kay bisan sa daang tugon nga gidili na nay panahon nga ilan ang kanon, basahan ninyo Levitico 10:18. Nay panahon gani sa daang tugon nga ilan ang kanon. Ya, yeah, nakasiguro ta nga dili na universal law. Kay sa universal law ni Jesus Christ sa bagong tugon, wala na siya gidili. Basahan ko ninyo ang gospel. Di ba? Oh. Sa ato pa, kanang Isaias, sa isintesis nga gadili pagkaog baboy, old interpretation na. Sa new interpretation, dili na nasabton nga pagdili sa pagkaon. Samaan ng baboy. Ang universal law, ang katumanan ana, naadri sa Marcos City, kaya naadri nagtudlo si Kristo unsa ng kahugaw sa bagong tugon. Wala na siya maghisgot og mga kalanon diha. Ang iyang gibirahan diyang mga hugaw, kanang mga binuhatan na to, gikansulod. Sa ito pa, ang fulfillment anang pagdili sa baboy kay isipong mahugaw, dili na na pagkaon diri sa New Testament. Diri sa New Testament, mauna na atong mga binuhatang dili mao. No? So, panlitan, mayroon kagkanang baboy. Ang katumanan anak diri sa teaching ni Jesus Christ sa iyong universal o pananglit unsa may murag baboy na ito nga kinaiya. Oh. Ang kanang pagkahakog. Oh. O pwede na ito. Kanang kahakog na ito nga batasan, maunay silbing baboy. Maunay katumanan anang Isaiah sa isintaysays nga pagdili. Oh. Kuha ninyo? Kaya kung mabasa po tag Roma 14:3, ingon man po si Pablo nga ang tanan nga mukaog bisag unsa gidawat na sa Dios, unsaon pagkatuman ana kung moingon gihapon ka nga ang makakaog baboy dili dawaton sa Dios. Unsaon man ninyo pagsabot ana? Marcos 7 basahan ninyo na, di ba? Ang mga kahugaw diang gipasabot ni Kristo dito na pagkaon. Di ba? Hmm? Of course, wa ta magingon nga ang pagkaon wala gyoy kanang gitawag na tug kahugaw nga physical or biological nga kahugaw, lahi na nga principle.
Dili na. Duha manggod ka klaseng kahugaw, espiritual o material. Gatong debate bitaw nga gipangutana ta nga sa to paglilimpyuhan naman berita sa tang ukok day wala na nahihugaw. Now, mahimong physically, biologically, or unsa na diya nga term na sa mga doktor, mahimong naagyapoy hugaw ng mga butanga. Pero material nga kahugaw na, dili na espiritual. Kaya ang espiritual nga kahugaw, sugo sa Diyos, unya imong gilapas, mo na espiritual nga kahugaw. Nya, kaya dili sa bagong tugon, wa naman magdili si Kristo ang nagpagkaon. Di ba? Mga mangani nga, kanang pagdili sa pagkaog dugo, dili na universal law, temporal, gitawag na sa Katoliko, o temporal restriction in respect sa Jewish custom. Pero dili na universal law, kaya kung mag-isgot kag universal law, kanang ipangtudo ni Jesus, di ba, sa Colossians, basahan ninyo, 2:14-17. Ang katong mga balaod sa mga Hudyo sa una nga ceremonial ang essence, di ta obligado ato siyado to. Dili na kunota ni Kristo. Sa to pa, ang Christianity, dili tanan sundo na to kung sina-address Biblia. Katong mga Jewish practice ni Kristo nga mag-respeto siya Sabado, temporal to. Pero dili to Christian, kay sa Christian, gitagaan niya gahom ang simbahan pag dili o pagtugot sa to pa. Gitagaan niya gahom sa pag-usab sa angay usbon na wala ko'y panahon nga mupadayon mga igsoon, no? Na oras na. So atangin na lang sunod Domingo pohon sa pagpadayon, ane, unya, doon na dahil ko'y hinigalang dialog unyang alauna. Atangin ninyo, maitungod sa ngalan. Ang ngalan ba, dili pa pwede humaron, no? Atangin ninyo unya alauna, kay mo atubang tag-dialog sa atong igsoong dili Katoliko. Then karon pong alas 8 gabi, ayaw pong kalimot kay maapil pong kuriya sa programa sa grupo sa Catholic Faith Defenders. So alas 8 gabi, walang daigong panahon. Isang litwa naman tayo igong panahon, inigyapan no inyong igsuon sa maong tulumanon, sulugon, Silbert Dundoyano Sr., uban sa atong mga kanang authorities, atong obispo, mga kaparian, ug sa atong mga igsuon diri sa technical side. Okay, hangtod sunod Domingo pohon, samang oras ug istasyon, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. PSVR, Tatak, RMN. Say goodbye to several problems. Come on, try the Seven Joy, zero simple joy. Come on, try the Seven Joy, zero simple joy. Matandang niinig aming sebo. Come on, try the Seven Joy, zero simple joy. Come on, try the Seven Joy, zero simple joy. Zero Sample Joy based on technical test and quantitative test with 300 Metro Manila consumers. Best ever versus previous formulations for lemon and calamansi. Unbeatable ang Shield laban sa germs that cause amoy pawis versus another brand. May Shea Butter Moisturizer pa sa presyong abot kaya. Kaya recommended ng Philippine Nurses Association. Shield Bath Soap, sabong antibacterial. Shield Bath Soap, amoy pawis ay with regular use. Shield, galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world class quality.